Kumusta man si Joshua? Ay, tuwa, nakatuog na nga akong gikawat ang iyahang pad ug ang iyahang lapalapa. Mao ba? Oh, basig na-allergy na kanang bata. Ay, ambot sa lagi. Palitan ko lang na siyag tambal para sa allergy ugma. Ah, sige. Hatagan lang niya tagag kwarta ugma. Katuog na diha. Sige, dong. Ma, awa. Oh, usa man na? Awa akong tiil, ma. Daghang kayo panit na tangtang. Hasta akong kamot sad. Uy, tuod ha. Uy, kalain ba ni Joshua? Ngano bang namanit maning tiil nimo? Og ingon man imong pad. Budlang. Nakalit ra man eh. Ay, normal ra man gyud nang mamanit, Mars. Oy, ako gani, ingon ana man sad ko usahay, pero sa akong tiil sa dinoon. Dili ra ko angay mabalaka ana, Mars. Dili ra, oy. Angay ka mabalaka kung dunay gipamati ang imong anak. Aw, buyag hinuon, wa man sa binuon, Mars. Kung nauna, okay ra na, oy. Ayaw pag overthink. Tingalig, nag-change skin lang na siya. Salamat, Marsa. Abi na kog unsa na. Basig kuwang lang nag-moisturizer ng iyang kamot og tiil. Di ba? I-practice ko na siya lotion kada adlaw. Mao lagi. Oh, kaniha. Imo ning lotion. Angay gyud nga iniguman nimo kaligo, pahira nimo ang imong kamot og tiil. Okay, ma. Nya, okay na ka? Oo, ma. Okay, sige, katuog na. Good night, nak. Good night, Mama. Nya, kumusta naman imong kamot og tiil, nak? Okay naman, ma. Bibi, ambi ko no, be. Bitaw, no. Nawa na gyud. Pero, gahi lang akong kamot og tiil, ma. Kahi ba? Ikaw pa gani, oh. Oo, bebe, be. Uy, bitaw da. Mura manig gikubal og maayo ang imong kamot do. Ako sa ganing tiil, ma. Ha? Bebe, ambi ko no, be. Uy, bitaw no. Nganong gikubalan man kag maayo nga kabata pa nimo? Recorded by X Thunder Gaming. Pag-una, gikatlan siya og maayo sa pad og ingon man sa iyang lapalapa. Unya, mao na dayon to na maksit ni og maayo. Gilusyonan namo kay basin og kuwang lang sa moisturizer. Nawa ra man sa binuon. Pero pila ka adlaw ana, paghikap gyud nako sa iyang kamot og tiil, grabe gyud kakubalon. Naglibog ko kung nganong gikubal siya og maayo nga bata pa man unta siya. Unya, kung magduwa man gani sa gawas, limitado raman sa iyang oras. Pero wa naman hinuon siya mangatol. Pero nakabantay ko, pila pa lang gani kaadlaw kung dili siya malusyonan si ang tiil og kamot, mubalik naman sab ang grabing pagpamaksit sa iyang panit. Unya, giunsa masab nimo ning imong tiil og kamot nga nangasamad naman na? Ako man pamaksiton, ma. Nganong gihilabtan man na nimo? Tanawa o, nasamad na lang hinuon na. Ayaw na nagpaksita ha? Nalusyon na tika. Kining medyas nimo, ayaw nagtangtanga ha. Nakasabot ka? Okay, ma. Unsa man kahinungdan nga nung ingon ana nakadry ang iyang panit, no? Dili ka na sasabon, day? Basin bag wa siya makauyon. Mao ka ha, Dong? Ma, katul kayo ang akong oo. Unsa nak? Bebe, be, tanaw na to, be. Uy, kadagan ba ng puti-puti sa imong buhok? Unsa man na? Katul lagi kayo. Kikas pa man kag maayo, god. Ngano man ni? Ay, mao ra man gihapon dong, uy. Uman gihapon ni Hunong ang iyang pagpamaksit sa kamot ug tiil, bisan nakailis na tagsabon. Naunsa man di ka ng atong anak? Ay, pasalamat ra sa dinuon ko kay wa man siya magluya. Wa ra man siya gipamati. Pero doon ako'y nabantayan niyang lain dong. Unsa man, day? Nakabantay ko nga naay bahin ba nga sa iyang naong nga padung na sad mamanit. Mura bitaw himbi sa isda. Unsa, day? Mao na'y among gikahibudngan kung nganong grabe ka dry ang panit sa among anak. Ug nganong gikaspa siya nga unta, bata pa man kaayo siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, wa may gipamati ang akong anak. Pero nagsigi og pamaksit ang iyahang pad ug ingon man ang iyang lapalapa. Angay ba kong mabalaka ni ini? Kung ipa-check na mo siya, unsa man klasiya sa doktor ang among adtuon o mga pila masab kahay magasto. Ikaduhang pangutana, nganong grabe man ka-dry ang iyang panit? Unsa makahinungdan ini? Posible ka nga sa kaliwat ni? Akong papa manggod sa una kay ingon ini man pod pareha sa akong anak nga grabe mamaksit. Unya kaspahon kaayo. Posible ka nga naliwat siya sa akong papa? Ikatulong pangutana, unsa may ikasuggest ninyo nga pwede na kong suwayan una aron dili na lang sa amin magpa-check up? Do na mabi kinahanglang usbon sa iyang sabon? Nisuway na baya miglain-lain nga sabon sa tindahan nga dili isog pero maura man gihapon. Ikaupat o katapusan, posible ka nga tungod punis panahon? Kay naamahi kayon nga maokay siya pero nasa gyud kayon nga magsunod-sunod ang iyang pagpamaksit sa iyang panit. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy Joy. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini nga akong suliran. Once again na nasa bako Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyo mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ngiti kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o riba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "The greatest pleasure in life is doing what others may not may others say you cannot do." Kung balik ko na, "The greatest pleasure in life is doing what others say you cannot do." Ay, di lagi na makaya ni mabay. Ayaw na lang ana, buhaton na nako. Ito tong na ako may pagka gambler masag ko although dili ko mosabong, pero nga na magong ang definition sa gambling ko no is when you are not sure about the outcome of what you are doing, that's gambling ko no. Nga, di lagi na mahimo bay, ano malagi na makahimo malagi ng uban nga kita dili, so mao na nga mas rewarding og moingon siya di lagi na makaya nimo, eh pasulayan lang nato. Og di makaya, so what? So it's a life experience. Pero makaya day mas rewarding ha kay giingnan ko kag di makaya. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Joy Joy, 30 years old, married, may usa ka anak, taga Inayawan, Pardo, ha? Naa siya anak mga 4 years old nya kuan ang skin. Kinsa may mga taga Inayawan atong kaila. Mayong pagpaminaw dahil diha sa mga taga Inayawan, no? Kinsa man ni akong mga taga San Carlos City dahil may pagpaminaw sa mga Castro Ariel family, mga taga San Isidro Talisay, mga Delga family, Michael Delga ug Merlin Delda, no? Tisa Labangon, Cebu City, Fernando Marilo Ariel Chuna Hijada, Winnie Rose Horos da sa Butong Pinamungahan, Cebu, ug mga taga General Santos City, no, may pagpaminaw da ni Ricky Obra Lagkaw, ha, ako ning parente, og si Josh Austria sa Iligan City, og si Butsi Josephine Austria Ampungol, Sugod, Cebu, mayong pagpaminaw. Alright, so going back to our sender, si Joy Joy. So sa problema ni Joy Joy sa unang pangutana, wala nay gipamati akong anak pero magsigi og pamagkot saan eh? Pamaksot ang panit sa palad sa iyang kamot. Ingon man sa iyang tiil. Angay ba kung mabalaka ani? Kung ipa-check up na mo siya? Unsa man klase sa doktor ang among adtuon og mga pila man sa kahay magasto? Joy Joy, Inayawan Pardo man ka, no? So, ako ika-suggest, naa sa Mabolo Skin Clinic, ha? Mabolo Skin Clinic. Doon na sa SM Mabolo. Naa day Skin Clinic. Adto ka, murag wa man tingali na bayad da hantod karon kay nakarotate man ko sa una da sa intern pa ko. Government skin clinic man na siya. Of course, naay mga nagi-practice diya nga pribado nga mga dermatologist maning tawagon nato ng mga doktor sa panit. Pero ayaw mo diya sa mga pribado kung wa mo'y inyong taigo nga budget, adto mo sa skin clinic, no? Landmark na diri sa Cebu City, no? Landmark na sa Cebu City, no? Akong mga kailang mga doktor diha, oh, murag nang retire naman siguro, ano naman po diha mga bago na ro mga doktor diha. Dili ko maka refer ninyo yung specific ng mga pangalan, pero anha lang sa Mabulo Skin Clinic kung matabangan mo diha, ha? Kaduhang pangutana, anong grabe man ka-dry ang panit iyang panit sa iyang anak kuno? Unsa man kahay hinungdan ani? Posible ka nga liwat-liwat ni? Akong papa manggod sa una kay ingon ani pod ang parehas akong anak nga grabe mamaksot og kaspahunon kaayo. Posible ka nga naliwat siya sa akong papa. More on kuan na gani siya, health habit, no? Kung dry ang imong panit, no, bata o dakong tao, you put moisturizer, no, mga moisturizing soap, no? Naa na siya daghan mo kuan sa inunta imong kamot, paa, naa na siya mga kuan, mga moisturizer soap mo pa kuan, mo pa humok sa imong panit, no? So kung uga masyado imong panit, ang mga hinungdan ani apo ni siya something to do with our weather, no, atong panahon. Kung sobra ka tunog, sobra ka tugnaw, sobra ka ig-init, no? Unya kung pirmi kang ma-expose under the heat of the sun or overbathing, basig sobra ra pug kayo, sigihan na siguro nimo pug kaligo ang imong bata or ang klase pud sa sabon nga ginagamit, ha? So akong balikon, you use a moisturizing soap, no, mga Oilatum, mga Cetaphil. Kining Cetaphil common man ni siya, no? Naa ni siya sa mga butika, no? So avoid scrubbing nga, avoid sad nga imong paksiton ang mga panit nga naa na ning aksyon nagkatangtang kay basig ma-infected sa dinoon, ha? So mao na akong ikaistorya. Katulong pangutana, unsa may ika-suggest ninyo nga pwede na kong suwayan aron dili na lang may magpa-check up? Pero mas maayo gyud magpa-check up mo, no? Anyway, manay bayad sa Mabulo Skin Clinic. Doon na ba may kinahanglang usbon sa iyang sabon? Yes, I do so nga usbon ang iyang sabon. Ako i-suggest ning Cetaphil, no? Cetaphil nga sabon, Dove, Olay, no? Mao ni siya, moisturizing soap ni siya, no? So makakuaning mga sabuna, no? Basin og harsh sa pud ang sabon, basig laundry soap imong gikuan diya, no? So Naa ni siya ingnon ta specific nga mga moisturizing oil, mineral oil, no? Mga gamito nimo. Okay? Masa maayo gyud og madala nyo sa expert nga dermatologist na. Ikaupat og katapusang pangutana. Rather, asa naman ta ni ani na? Sunod nga pangutana, posible kaha nga tungod pod nis panahon? Yes, pero sa panahon, sobra ka tunog, tugnaw, sobra ka init. Kay naa may higayon nga mo maukay siya, pero naay maokay siya, naa poy higayon nga magsunod-sunod ang iyang pagpamaksot sa iyang panit. Yes, that's true, no? Kinahanglan po ni siya magkuan po ni siya sa panahon, no? So avoid lang, avoid og paksit lang. Nya suggest sa akong nabasahan, green tea is effective. Nya vitamin C is okay, no? So warm, limit lang og bath time, ha? Ayaw po pirming ginaligo lang ninyo. Nya butang ni og moisturizing oil or mineral oil na mao na siya. So naot naa man ni baligya sa mga botika ng moisturizing oil na sa department stores, mga botika, naa ni siya baligya nga moisturizing oil para sa dry skin, ha? Alright, so hinaot nakasabot ka sa akong gi-explicar nimo, Joy Joy, diha sa Inayawan Pardo, no? Musta naman diay si Jerry Nadila, no? Mga kuan, mga Tabura family, no? Fritz, sa mga tennis player niya, kung mga kaila sa mga taga diha sa Pardo, no? Og payong pagpaminaw di ay nakahinumdom ko ni Efren og Yola de los Reyes diha sa Karkar, no? Diha sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Thank you very much sa inyong pag-attend sa atong gathering dito sa Sugod, Southern Leyte. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa ninyong pagpaminaw sa atong programa. Taas kita grado rating din sa atong lugar. Sa from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayo.